Principal sa Talisay City Central School mupasusi kung aduna pa bay mga classroom ilabi na kadtong gihimo nga isolation center sud sa pipila ka bulan nga nawagtangan usab og mga butang. Kini ang report ni Femery Dumabo. Gitugan ni Jeronimo Igunya ang principal sa Talisay City Central School nga usa kini sa ilang aksyon nga gihimo. Human ni pahibalo kagahapon ang magtutulo nga si Josefina Sanchez nga gilungkab og nawalang uban siyang butang sa classroom. Dugang sa principal nga nahimo na nila ang kinahanglang incident report aron mahatag sa otoridad nga moimbestigar sa kaso. Ang classroom ni Teacher Sanchez naduaw lang niya ni adtong Lunes human sa unong kabulan nga gihimo kining usa sa mga isolation center sa persons under monitoring sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Kagahapon gipakita niya sa mga sakop sa media ang nakagubot na nga bahin sa kabinet nga gisudlan sa nangawalang printer, speaker, gasto ug uban pa. Apan wa siya gitulo kung kinsa ang nangawat kay wa man siya makakita sa mga responsable. Si Alvin Santillana, Pangulo sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, kinsa usa sa gitahasan ni Mayor Samsam Gulyas sa pagsusi sa itabo, gapaabot pa sa report. Based sa akong pagkikistorya sa DepEd ni Sir Joey sa DRRM nila, they are still waiting for the report of the teachers. How can we investigate the problem if wala pa may report niya? Uban ni Renante Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.